pinaagi magud sa vlogging imong mahatod ang impormasyon ngadto sa imong mga kailaw. Ako si Berndals, bago lang mipalo sa vlogging industry. Malihog ko pag-follow lang sa akong page sa Berndals B Vlog ug sa akong YouTube channel. Okay. Sir Berns, unsa may nakahagit nimo nga ni-intra ka sa vlog industry despite nga medyo busy ka sa imong trabaho? Tingali tungod kay sa sige na akong naatay cellphone pagkita ko sa uban nga doon na sila'y sa uban po nga mga silingan o sa ubang mga panghitabo po sa imong dapit, imo pong mahatag nga impormasyon through vlogging. Unsa may pinakahilig nimo sa vlogging, Sir Berns? Kanang usahay kanang mga interview, usahay drama, pero ako ga-adjust pa sa kugaron. Gaagad ko sa dagan sa panahon ko kung say angay para sa ako. Base sa imong mga experiences, sir, unsa may pinakahilig nimo nga buhaton? Kuan, ang ako yung hilig sugod pa sa una kaning tigpaminawan naman ko sa drama sa radyo. Muna ang usahay ma-memorize ganin ako ng mga introductions sa mga drama sa radyo na ipipila sa DYHP, sa RMN, mga sa bisan gani sa mga lokal nga mga radyo din sa Dakbayan sa Cagayan de Oro o sa ubang mga media man din kailan ako, sila wala kaila sa ako. Si Sir Berns, unsa may imuhang pinaka the best nga skill base sa imong nahibaw-an sa imong kaugalingon, sir? Gikan pa sa una writing gigo sa journalism gid akong gusto niya, wa man ko nakauman na, pero gi-practice na ako na sa vernacular kuan gani doon ako ilibro ka karon padayon pa na akong gi-circulate kay nagawas naman sa patikanan. Unsa may title sa imong libro, sir, nga Kuan, lingi isa kagahapon pag pukaw sa natulog nga kasaysayan. Munay title sa akong libro, volume 1. Hilig ba kag mga kuan, sir, kanang balak? Ang balak, ganahan ko maminaw, pero sa akong mga sinulatan dili kay ko gakuan, ganahan lang ko mugaray usahay. Pero doon ako'y balak sa unang nidaogi ko sa entry dito sa SEO sa Capitol University sa dihang gipaygayon to sa Bathalad, Mindanao. Unsa may title, sir? Bahin man to sa pinulungang Binisaya, giunsa na to pagpangga nga tong pinulungang Binisaya. Mao man gani na usahay nga kung makadungog ko sa mga Bisaya nga maghisgot sa pinulungang Binisaya, maka-criticize ko usahay kay ang ilang Binisaya dili mao pananglit kanang entablado, dili man na siya Binisaya. Kay ang entablado ang tinuod nga Binisaya sa entablado kay kanang entablado Espanyol man na. Ang Binisaya gid sa entablado Bantawan. So mo nang Bantawan mo na Binisaya. Kanang panela ng rural development. Kung Binisayo ginanato siya mo nang balikan kung Timuspawan, pero dili na kay na siya masabtan karon. Gani ka ila ni Henry Lasula. Membro sa Ludabi, Henry Lasula diyan. Kanang kauban nila Raul Muldes. Munay kauban ni nako sa Ludabi po. Lubas sa Dagang Bisaya. Membro ko sa Lubas Dagang Bisaya sa Iligan chapter. Kay wala may Ludabi diri sa Cagayan de Oro, patay naman. Patay na. Sir, lain pa ato, sir. Daghan man jud kag trabaho siguro na agian gikan sa una. Unsay pinaka the best nga trabaho sa imong tanan nga na-experience, sir? Katong ganahan ko katong when I was an employee in the local government of Tingog during the time of Mayor Logod. Karon natin na. Okay, unsa may dili nimo malimtan sa tibuok nimo kinabuhi gikan sa una hangtod karon nga mga butang sa imuhang kinabuhi, sir? Katong ni-intra ko sa politika sa 2007 nga bisan ang ako mga ginikanan mga igsoon wala mo suportan ako. Medyo kanto memorable. Nidagan ko sa 2007 kagawad sa siyudad sa Hingog, isip kagawad sa siyudad sa Hingog under sa lineup ni Mayor Dodong Rodriguez. Ang among kontra si Mayor Roty Ginguna incumbent. Nangapil dimi Tuluray Milusot. Si Marlon Coray ni Daog dito Vice Mayor Bung Lugod ug si Agnes Ubaldili ang pito ka kagawad alagi pito kay napulo man ang pito ka kagawad pildi ni motoy dili na ko malimtan kay bisan na ako igsuon nga empleyado sa local government mi katkat sa entablado dito ni diskurso nga digid ko pabutaran motoy din ako malimtan. Grabe nga memory, no? Di na ako malimtan. Motoy hinungdan nga mibiya ko sa Hingog City, nagpalamig ko niyan ko sa Cagayan de Oro, sidewalk vendor ako. Ayan. Pero enjoy ka sa imong kinabuhi, sir, sa imong mga experience hangtod karon. Enjoy ko kay madumduman ko gina nga usahay nga na niagi ko diha, niagi po ko diri.
at least na dumduman ako usahay, pero giwala ko man tutunan, pero dili usahay lang dili na ko So malimtan. partly experience na lang yun no sa tuang kinabuhi. Sir, lastly sir, sa imong pamilya shout out sir para makita nila ning among vlog. Shout out sa imong mga anak ug sa imong asawa. Shout out sa akong pamilya, sa akong asawa diya sa Tagwanaw nga nag-live karon, sa akong anak nga naa sa sakop sa Cuerpos Kapulisan sa Bidnon, o sa akong mga anak sad nga nag-eskwela karon, sa akong mga kailang mga igsuon sa Dakbayan sa Ingog ug sa ubang dapit sa lalawigan sa Misamis Oriental.